Labang tagwasak, wasak ang kilometro. Wala pagansi. Well, guys. Well and well, mamista ang tami, pero mamista mi, mutabok may wasak og suba. Pero napa mi sa tulay. Tulay sa usang sa kopi, di ko taga diri. Ilayaw no. Oh, sige. Basta kayo. kayo. Bilyar kayo to ni. Unahan na to, unsam to? Ilayaw no gipon. Uno ko no. Sige. Moadto na mi. Mo. Ina nga. Mga kawel-wel. Pamista mi padong. Kanang kadong mes kabukiran. Kanang among lungsod original. Yeah, in the clouds. Yeah, the clouds. Below Chocolate Hills. Guys, namay to nga basak mga kawel-wel. Well angel ni. Kini guys. Nakaagi na mog ingon ani. Unsa naman ning pormahan ni. Asa man dapit ini gaw. Kanang suhito si Julito ini. Kaya manis amo agod. California man to. Nasunog po. Kita ko. Mga kaigsuran dahil lisod pa yun yung mga taga-probinsya, mga kaigsuran, lapok pa kayo. Lapok. Kinalapukan. Uy! Nah! Asam na maligid ini. O, nasa hawid ko mga kawilwil. Kay murag. Pagsubok na eh. Oops! Isa ha. Maghinay tayo ni. Uy! Uy! Murag layo-layo pa dito. Sige guys, murag lisod kayo. Padung ta sa balay nga atong lungkabon. Pero ning abot naman among sulayan are. Uy, nagsugod na di ay ni. Ay, nakuha naman ng paha. Ngano ko nang nay kopya si Justin, pwede ka magpasen. Sige. May gani kinapin na salin. Kita pagansi kay labang tagwasak ang kilometro. Wala pagansi. Magkuha pa taani ron. Dados balay. Sunog ako. Pari ka ba? Ibu, keren. Ang sikat lin mapato. Niguro ta kay mahal kilo ini. Mahal kilo niya mga Korean. Jangan mo kayo ni. Apo disod are. Nahurot na kay daghang mga bata. Okay na. Murag habol na nung nakuha kaniha pero wala na to. Pos. Mga to mga kawilwil. Gikapoy ko sa pagpamista. Bye.